Okay, no? So, maayong mudto na kanatong tanan mga higala, no? Luzon, Visayas, ug Mindanao nga maabot sa ato nga pagsibya. No, sa ako na ginaingon mga higala, ika 29 years na karon sa ako ang pagkapari o padayon kita mga higala sa ato nga mga bukatunon. So, ubay-ubay na akong mga parokya nga na-assignan mga higala, no? Na-assign ko, primero na akong assignment sa Shaton. Dayong napaingon ko sa Kalumbuyan, then nibalik na po ko Shaton, dayong nipaingon na po ko sa Dawis, sa San Francisco, Santa Catalina, dayong napaingon ko sa Dawis, sa Bayawan, and then paghuman, napaingon na po ko sa Tanhay, gikan ko sa Tanhay, dayong napaingon ko sa Sibulan, dayong pag-abot na ko sa Sibulan, na-assign ko Amerika sa West New York, New Jersey. Usa ka na kalungsod dito sa New Jersey, no? West New York. Dito ko na-assign sa St. Joseph of the Palisades Parish. And then na-assign na po ko pa-assign na po ko sa Bayawan. Gikan ko Sibulan, daw gikan sa Sibulan na paingon ko sa Tanhay, dayong nagikan sa Sibulan, nagikan sa Bayawan, na paingon ko gikan ko Sibulan, paingon ko sa Bayawan, dong gikan sa Bayawan na paingon ko diri sa Tanhay, no? So na, no, akong mga assignments nga nahitabo sulod sa 29 na ko katuig dapat pagalagad karong adlaw. Nahala, no, maayong mudto na. Salamat tayo kayo ni Sister Lani, no, sa imong pagtimbaya o kape fiesta ni atong Mayo 15. So, katubag na yun lang kay wa ko katanaw sa akong cellphone tungod kay busy po talaga ginagmay sa ako ang fiesta. No, busy po ta ginagmay ra ko tingod diha, no. Dili na nato dinagkuon kay dili unya ta mahilisan. Nahala, no, may ngunto na kanaton tanan og happy anniversary po diay sa ako ang classmate, no, si Father ugmang adlaw iya, no, si Father Tonton Arnaiz ang Kora Paroko usab sa Kwasay Pari sa Batingil. Kagahapong adlaw, patay naman in taon si Father Burton Villarmente, no, ako classmate nga nitaliwa na sa laing kalibutan. Kaya no, si Agugo, no? Si Agugo, no? Happy anniversary Agugo, hina sa langit. No? Hala, no, may mudto na kanaton tanan ug nanghinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuon. Abi do good news mga higala, no? Karon di ay June, mao na pod wala ko nanudlo maghihapon may catechism diri sa Ayungon sa mga bata, pero dili gyud full blown, no, madomingo ra usahay, no, dili gyud ingon nga katug yung full blown. Pero karon June nangutana ko sa akong lay minister nga school principal si Mr. Kining Rinaldo Pastor, no, magsugo di ay ang bakasyon sa mga bata, no, June, no, dayong mubalik ang klase July. So muna nga karong June mahimo na pud mi sa amo ang 1 month catechism sa ako ang mga sakop. Pero importante kay mahigala ang catechism sa mga bata kay mao man ay pundasyon unya sa ilahang pag involvement sa simbahan. Mao man ay kana mukuan man na siya mo sa ngalan ana mo tatak man na sa ilahang hunahuna nga taga nga Katoliko gyud sila. Muna mo determine ba kung unsa gyud ka, Katoliko ba ka o dili, no? Muna nga kanang atong katekisem matimpong Mayo muna mo tatak, no, muna siya gitawag nato og muhatag og timailhan nga Katoliko gyud ka. Kay ngano man alang nimo ba namata nimo kahayag nga bata pa ka nagtud-gituduan kag pangagyon sa Katolikong simbahan. Ano, so muna nga seryosohon pud nato gyud ning ato ang katekisem matimpong Mayo. Ayan, no. Nahada, no, ari kita manghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ining kabuntuhon. CBCP, samtang wala pa'y bagong natudlo, no, nga obispo sa Diocese of Dait, Camarines Sur, usa ka administrator ang giila. Usa ka pari ang giila karon nga administrator sa Diocese of Dait, Camarines Sur, ug siya mao si Father Ronald Anthony Timonel, no. Siya karon ang kasamtangan nga Vicar General
sa maong diocese. Palita gikan sa Vatican, Pope Francis nagpasalamat sa simbahan sa Greece sa walay puas nga suporta alang sa Katolikong simbahan. No, so muna no, so karong adlaw giato nga gihimo ang kalain-laing mga kalihukan. Unya ay mo kalimot mga higala ha, karong June 3 mao ang 100 years anniversary namo diri sa Ayungod sa pagka-founding sa amo ang lungsod. Unya magsugod ang novena namo diri May 25 abot na kini sa June 2. Ayan. Nahala no, are na kita mahigala sa ato ang asa mga higala ha, kuhaon sa nako ring ako ang Saint of the Day. Okay, medyo nawala. Asa man ako nabutang ang akong Saint of the Day. Tapaha, mahigala. Ako isang tan-awon ang akong Saint of the Day. Bino, nawala ang ako ang listahan. Naara siguro to diri mahigala. May. Di ara mahigala nga ko ang listahan sa Saint of the Day. So karong adlaw mga higala no, May 17, no, May 17 ang ako ang anniversary. Mao ang ato karon nga Santo, May 17. May 17 mao si sa pamahigala ha, wala diri sa ako ang May 17. Wala diri mahigala no. So preach, ibutang na lang din ha no, ang ato ang Santo karon mao si. The obscure saint of the month for May is Pascal Bailon. Pascal was born in Spain in 1540 to parents who were very poor but also very pious. Between the ages of 7 and 24, Pascal worked as a shepherd. He was able to pray on the job and was especially attentive to the church bell, which rang at the elevation of the host during Mass. In 1564, Pascal joined the Friars Minor and gave himself wholeheartedly to a life of penance. Though he was urged to study for the priesthood, he chose to be a brother. At various times, he served as porter, cook, gardener, and official beggar. Pascal was careful to observe the vow of poverty. He would never waste any food or anything given for the use of the friars. When he was porter and took care of the poor coming to the door, he developed a reputation for great generosity. Pascal spent his spare moments praying before the Blessed Sacrament. In time, many people sought his wise counsel. After his death, people immediately flocked to his tomb and reports of miracles soon followed. Pascal was canonized in 1690 and was named patron of Eucharistic congresses and societies in 1897. His feast day is celebrated on May 17. Okay no, mao kadto ang atong santo karon mga higala. Unya padayon kita sa ato ang mga buhatonon. So mao kadto ang atong santo karong adlaw mga higala no. Unya padayon kita mga higala no, ang ato ang kaari kita sa ato ang katikisem. Okay, sumpay ni mahigala sa ato ang katikisem kagahapon adlaw no, ang atong katikisem kagahapon kabahin sa temptation no, ang ato ang temptation no. Unsa ganito temptation? Temptation is the desire to do, especially though something wrong or unwise no. So muna no, ang kining tentasyon mahigala mo kini ang pagbuhat nato sa mga butang nga bisan sayop pero gibuhat ra gid nato. Ayan no. Unya ang ato ang pagtulunan niini, ang atong gikuhaag base nato sa 3 types of temptations, mao ang tentasyon mismo nga nahiaguman sa atong Ginoo no. Sa diha nga gitintal siya didto sa kanang disyerto no, gitintal siya sa panulay. Unya gitintal siya sa kabahin sa pan, gitintal siya kabahin sa dungog, o gitintal siya kabahin sa worldly
recognition. Okay, no? Unya, ari tamang higala sa mga tentasyon. So, ang ato karon nga kuanan, ang atong i-discuss kabahin sa kanang tentasyon, no? Kanang ang una nga tentasyon, kining tentasyon kabahin sa pan, no? Matud pa diri sa Luke 4 o sa Matthew 4 chapter 4 verse 4 o sa Luke 4 chapter 4 verse 4. Matud pa diri, man cannot live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Ngano mahuman ni nahimong tubag ni Kristo? Tungod kay siya gitintal siya ni Satanas, ginamit ang kagutom. Okay, ni antong 40 kaadlaw siya nga nagpuasa dito sa disyerto, gutom man siya kaayo. Muna nga giingnan siya sa panulay nga kung ikaw tinuod nga Dios, himua kining mga bato nga pan. Tentasyon ba? Aron makaingon ang panulay nga mituo man lagi nako na ingon Dios siya nituo man lagi panulay. So maupod ta, no, usahay maupod kini ang gamito nato, maupod ni ang gamiton sa panulay pag tintal nato. No, nya no? Man cannot live by bread alone and by every word that comes from the mouth of God. No, this is metaphorical, no? Kato pa murag metaphorical meaning kana bitaw a sentence, no, with a different meaning, no, murag double meaning ba kanang gitawag natong metaphor, a sentence with double meaning. So buti pasabot niya ang pulong nga gisulti dili gyud maura ang ipasabot. Pwede pong iliteral, pwede pod nga aduna pay laing buti pasabot, double meaning ba, metaphor ingon niya, no? Because the word man cannot live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God is a phrase that means that people need more materials to truly live. Material things to truly live. Sa tupad pa sa buti ini nga, ang tao nagkinahanglan pa jud og dugang nagkinahanglan pa og mas labaw pa kayo sa material nga butang aron mabuhi. Okay, og material nga butang pa kulang ra gid ay na mo na giingon ni Kristo nga man cannot live by bread alone. Nga ang material nga butang dili pa ginaigo aron mabuhi ka, daghan panguban. So in this part of the gospel is Jesus is speaking about the needs of the human body, no? He is referring to the needs of human being as a whole. And of course, the body is consist of body, soul, and spirit. Sa ato pa dili lang sa pagkaon ra sa lawas ang ato ang tutukan, kung dili ingon manusab ang pagkaon sa kalag ug espiritu. So i-appeal pod nato ang kalag ug espiritu. Okay, kung atong basahon sa Genesis chapter 2 verse 7, then the Lord God formed the man from the dust of the ground. He breathed the breath of life into the man's nostrils, and the man became a living person. Sa ato pa ang nakapabuhi sa tao ang Dios, ug dili ang material nga butang mo gigamit, no, niya pagbuhi sa tao, paghimo sa tao, no, dili lamang ang material nga butang, no, kay gigamit niya abugman o yuta ba, pero ang pagpabuhi sa tao gigamitan niya kini og kanang gitawag natong espiritu, no, espiritu sa Dios, no. He breathed life into the man's nostril, and then man become a living person. Sa to pa dili material nga butang lamang ang nakapabuhi sa tao, kung dili mismong kinabuhi nga gihatag sa Dios, kini gitawag natong spiritual life. Ito niya, no? Nga saan to pa ang nakahatag kanato kinabuhi ang Dios lamang. Kaya kung atong basahon sa John 6 chapter 63, it is the spirit who gives life to the flesh. It is the spirit who give life. The flesh is no help at all. The words that I have spoken to you are spirit and life. Sa to pa ang tao di ay gihimo sa kanang gitawag natong physical and spiritual. Dunay lawas ug dunay kalag. No? Sa ato pa ang kalag mao gyud naghatag og kinabuhi sa tao. No? So in psychology, sa field of psychology, temptation is a stimuli. No? Temptation is a stimuli in one's immediate
environment that prompt thoughts, feelings, and behavior that are contrary to one's values and values, one's goals and values, sa ito ba sa psychology, temptation is a stimuli in one's immediate environment that prompt thoughts, feelings, and behavior that are contrary to one's goals and values. Sa Binisaya pa ni siya, ang tentasyon di ay mao ang makaaghat kanimo sa paghimo og mga butang nga anaa sa imong palibot nga maghatag kanimo og mag-aghat kanimo nga musantop sa imong hunahuna, imong mabatian ang mga kalihukan nga dili gyud makaayo alang sa imong kalampusan o sa imong kanang maayong pamatasan. Nung sa ato pa ang tentasyon di ay maoy makaguba sa imong plano sa kalampusan. No, imbis magbalampuson ka, dili na lamang kay tungod na nadala ka sa mga tentasyon o ikaw manusab nakawala, nakapapas sa imong maayong kinaiya ang tentasyon. Pero ang tentasyon naara gyud sa imong palibot. Ang problema lang ug madala ka. So kinaara man na immediate environment nga maoy mugiya sa imong hunahuna, sa imong balatian o sa imong linihukan aron nga makabuhat ka og mga butang nga makaguba sa imong kaugmaon ug ingon manusab mga maayong pamatasan. So muna nga di gyud ka magpadala. So di gyud ka magpadala ni ining tentasyon, ngano man tungod kay mao man kini ang makaguba sa imong tentasyon, sa imong maayong kaugmaon. Unya saon man nato how to fight or resist temptation? Keep away from triggers. Sa ato pa kana bang ang mga weakness nimo ba? Pananglitan, mahiligon ka sa babae o sa kalalaki, dali kay kang madani og babae nya. Bisan kun minyo naka madani pagyud gihapon ka. Magpalayo-layo na kadgutay sa mga babae. Aron ayaw kay pakigsuod og mga babae kay mura man og imong gi-expose ang imong kaugalingon sa tentasyon. So keep away from triggers, mga kanabang maubay mo kablit sa imong kahuyang. And of course, always think about the end result. Nga sa ato pa imong tan-awon daan nga kun pananglitan magpadala ko ining tentasyon unsa may mga daotang hitabo nga pwedeng mahita madangatan ako. Ano mo kung nauna jud ka aron nga dili ka magmahay. Tan-aw nimo ganang 5 steps forward ka nga kun ako ning buhaton unsa may mahitabo nako. Diana. And number 3, always pray for God's grace. Nga malikay jud ka. Diha dapit musulod gyud ang guidance of the Holy Spirit because ang Ginoo niingon man you can do nothing without me. So muna nga si Kristo mismo matud pa gitintal kabahin sa kining pagkaon. Nya sa to nang ginaingon metaphorical man lagi ni, kinang pagpuka man lagi ni, double meaning man lagi ning giingon ni Kristo nga man cannot live by bread alone kun man day ini nagpasabot ka na nga dili lamang material ug pagkaon lamang atong gikinahanglan aron mabuhi. Daghan pa kaayo butang atong gikinahanglan. Muna nga kinahanglan nga mahilayo gyud ta aning mga tentasyon, dili ta magpadala. Okay, kung magpadala ta sama sa ato nang nahibawan, mao kini ang kinungdan nga dili nato makabuot ang atong mga goals in life. Panalitan estudyante ka, magpadala ka sa imong mga barkada nga mo imudaldal kanimo nga maglakwat siya, di gyud ka makagraduate sa imong kurso. Panalitan pod usa ka trabahante sa usa ka kompanya, unya madala ka sa tentasyon sa imong mga kauban nga magpakloy sa trabaho, di gyud ka mahimo nga supervisor. Kay bad record man ka o baka usa ka negosyante nga matud pa na maligyag karne sa tianggi. Unya ang imong madala ka tentasyon nimo sa imong mga kaubang mga negosyante nga badlungon nga moingon nga
mamalit tag mga bagbigal o baka mga baboy nga patay ng daan o tali man na mailhan. Nya mabalaan kas mga tao, wala naging mamalit sa imuhang baligyang karne. No? O bakisag unsa? O mga utanon. Ingon ka nga aron magsigira o kanang presko tanaw na akong utanon, akong piskan o isda, no? Piskan ako o kining kuan, formalin. Ingon niya, no? Mabalaan kas mga tao anang imuhang matintal ka anang mga butanga, adili na wa na mamalit sa inyo kay mabalsamar matag. Mabalsamar matag sayo ito ana. May natong higop-higop og sabaw sa kining tinola, nag-giimbalsamar na dai natong sugod atong kaugalingon. So na no nga ang tentasyon mao'y makapawala mo ba sa imong mayong kaugmaon. So na nga si Kristo wala adun magpadala. Pagtintal sa panulay niya niingon na gid siya, man cannot live by bread alone but by the words that comes of the mouth of God. Mao punta no. Nga dili lamang ang atong panginabuhi mo atong tanawon tung dili ang pagtulon-an ni Kristo nga mo'y maghatag og kinabuhing walay katapusan. Oh, klaro ba? So that was the first temptation nga ato nga di-discuss. No, ug adlaw ang ato na pong i-discuss mao gihapon metaphorical gihapon ni kini kabahin sa power, no? Kana bang gahumba, no? Kay matud palagi sa Mateo 16 kapitulo 26 unsa may makuha sa tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan malaglag ang iyang kalag. Sa ato pa metaphorical gihapon ni, no? So muna nga atong paningkamutan, nga ato paning masabtan gyud ug mga adlaw mao ni atong i-discuss, no, kining ikaduha nga tentasyon ni Kristo. Katong bitaw gitintal siya sa panulay nga diin giingnan siya nga aron maimo na kining tibuok kalibutan, no, luhod sa akong atimbanghan og simbaha ako. Diingon siya, no, giingnan niya nga sa ni Satanas si Kristo nga muluhod si Kristo siya nga tubangan. No, apan mingon si Kristo, ayaw tintala ang imong Diyos. Ayan, no, sa ato pa maningkamot kita nga dili ta matintal sa mga panulay. Klaro ba? Kahala, no, din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alaga ren kanto Padre. Tawon manamilit na usab kaninyo manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!